Barbelat. Ayo. Ayo. Unsa naman sad di? Ikaw hinabang na sa bago? Hindi, ibangita na sa mo kung anak day. Ikaw man magawa-away na sad mo. Ay, nako. Kuryang! Dali ko diri, be. Nasa mo mga amiga, diri nabing ka. Ay, nako ninyo. Wala ka dito. Uy, besh, nalagi ka. Nalagi ka diri, besh. Naganin mo, duwa to besh na besh. Dili mo duwa. Sa ka to ba? Dili mo besh kay na to mga crush di. Sige. Eternity later. Hey, pating! Hey, pating! Psst! Hey, pating! Psst! Hindi na! At kung anak! Pero itong anak na ba di itong anak din, nagikuha kong anak! Sa narasa, alas buko ko rin tayo talit na upag itong ang anak, no? Ako, chicken mo rin. Ha? Usa mo chicken mo na ko na pod? Anak, sa mo namatay. Ay, namatay ko, pag ng anak, namatay na! Ano ba ito itong anak na kay? Lima na siya ko ang itawagan ako kung bana niya, wala pa kong anak. Kaya tara na, dali. Pagdali pa yun, pagdali. Sige. Oh my God! 346 minutes later. Besh, magduwatag si Sirang Bulaklak. Kabaw mo, na? Oh, kibaw mo na, besh. Sige, besh, kanang ako li princess. Ha? Ako li princess. Kay gwapa man ko. Ha? Gwapa rin ka. Mas gwapa pa min duha. Oh, cute. Mas gwapa pa ko. Ako lang, uy, kay... Ano, kay pabrihan mo sa inyong mama. Balon now. Imong mama! Tilata na masayo lang akong mama! Imong mama! Imong mama! Kubalon og now! Imong mama bumuton! Imong mama hiwig totay! Atong mama hiwig totay. Imong mama butakal! Maninod lagi mo! Imong mama niyadap sa apple! Imong mama lakig now! Imong mama hapla gilong! Hapla o gilong! Imong mama murag sumurise. Imong mama ang ilok gitibak ang ilok. Imong mama murag budha. Imong mama ang ipon murag hakak sa lube. Hak sa lube. Ha. Very very. Imong mama murag mawi. Uwe. Imong anak! Ako anak! Imong anak! Tapi lang tanan ay lang kong anak! Imong anak si Punun! Si Punun! Imong anak ko to! Imong anak di ko toon! Imong anak! Kawatan o bahaw! Kawatan bahaw! Ito sa mga ikaw! Imong anak ko! Naayo naman! Imong anak, Piskaton!